Aren't they pretty, kitty? So pretty, kitty, oh. Mama. Yes. Hello everyone, we're here at the top of Argao. This is Ceylon Succulents and they're selling cactus. Cactus, cacti? Cactus plural? Cacti. Oh, cacti. Pretty kayo yung mga cactus, guys. Susuni? Ah! May dagko. Napoy gagmay. This one. This one. This one. Mga himo mag-heart-heart inyong mga mata. Look at that. I'm still going to ask if nasilay page, but pwede daw mag-deliver sa lungsod si Midori. Midori? Midori. Sige, mangutan na lang to sa contact number. But I'm gonna show you a lot of... Kitty! Padaplin! Daplin! Putol to, putol. So, muna sila. Muna sila. Dahil na inog klase, guys. Pakita na po ninyo. Plant kiddos. Kiddy. So mo ni tanan baligya kani siya kani. Kanira siya ma'am, kaning first two lines kay collection gyapon na natin. Oh, okay, so Kani siya ug kani. Mura naa kay page. na Ceylon's Argao cactus. Sikat din siya sa Succulent Republic. Mao, amazing. Amazing ko dito sa iyang collection. Ma'am dini for sale. Wala na. Kung di na ako makakuan sa di na sila ma-release. Puhon. Pero lisod man siya ano. Maulaging na nagtapok pa Tawa siya. sila gani kay ni tawad diri gali mura siya na scar. Samot na ni sa lowland. Kay ganun dito siya ginaw ay. Ako pa na nakaisig sa Amazing ko. So maura ni baligya kana all the rest collection na ni Midori. Midori, unsa ba apelyido, ma'am? kuan Tampus. Tampus. Bigyan mo ang first name. Midori is screen name ra siya. Midori Shinzo ang ako ang kanang FB name. Midori. Means green, Shinzo kay heart, so green heart. Ano siya Midori Shinzo. But Vivian jud imo Vivian rin Tampus name. jud ang real. Screen name. So asa sila mo adto if mag-order sila? Sa pwede na ko nila ma-direct o PM Sa Facebook. Midori Shinzo nga account or sa Ceylon's Argao Cactus. Sige. Ay, grabe. Heavenly. So kani ang collection ni siya, guys. Di din baligya. Sorry. Sorry to disappoint. Collection ni siyang tanan. Collection. Collection. Oh my goodness. Sa imong i-suggest ana og pila, tagpila. Kani 80 lang ni siya. Uy, go po. Sige, go. First time ko mag-alaga og
Cactus gyapon na siya. Succulent. Succulent. Di siya matawag og cactus. No, Katong cactus. All cactus are succulent, but not all succulents are. cactus. Oh, sakto ba? Dili. Ang cactus is a class of succulent. Tanang cactus succulent na siya. Mm. Pero dili tanang succulent cactus. Ah, okay. When you say cactus, na siya glochids or thorns. Oh, naa tayo na learn today. Sige, kani lain pa jud. Lain na klase. Na pretty. Pretty. Na pretty. Kanang You and me. kaning Pilang kilo nito eh? kanang asa tumurag square. Wala nang katumurag square. Te, Ay! pilang kilo ano? Kilo. Isda Kung lang. ano nang ibaligya, 35,000, ipakapin ko ng golden barrel. May palit, oy. Naramam, 650. Ay kani. Pili balik. Kani. Ay, kani. Pila na ingana. Kani siya, 35 rin siya, ma'am. Sure oy. Barato yung siya diri compared sa uban. Katong 500 niya, 2.5 na to sa ano, laing. Gato ko kapin. Sige, kani. Marge. Okay. Marge dawatin mo. 100 na lang ang duha. Oh, 100 pesos ang duha da. Sige. Punan ko na to. kay wala kay empty pa jud ang among kanang murag veranda gani na mo. Yoyo, 100 Sige, unsa pa ni kanang lahi na pud na klase. Katong madali alagaan. Oh, kani murag lahi na siya. na. Allo, di ka. Alo? Yes. Grabe na siya ka-friendly. Go. O, di na- Go. Pila na siya. Kani, 80 lang niya siya. Lahos. Hello? Ka mga gwapa. Sige, another one. Mga kung inahin lang. Kanang lain klase jud. Pero buhi pa siya. Nag-brown siya. Kuan, ma'am. Kuan na siya. Shaded. Unya. Ah, di siya ganasan. Ah, mo di katong gibutang na ko siya sa ilalim. Shaded. Ang mga hawortia. Hortias, aloes. Shaded. Alam mo na siya og heart og forma. Same ni atong gipalit nako. Dili, ma'am. Cubic frost na siya. Pila na siya. Kana, 100. Sige. Kana nag-80. Ula! Ubay kog na save diri dapita Pila da. to? 80 to ganina na. 80, 100. Oh, 75 150. Oh, 150 na. 100 to 50. To 50 na. Ah. Lahos. Marge, ibutang sa Marge. Purple pa na siya. Mo purple. Alam mga yun, kog tips sa pag-alaga. Alam, nahulog. Ang ano na niya, ma'am, rule of the thumb kay water when dry niya. Keep dry niya, but not dehydrated. Ah, Pwede sige. lang siya once a week. Pila na to tanan? 250. Pwede mo add og one last. Sure. Pedagon. Lagi mo balik diri ba? Kay wa pa man did lagi mi tanom dito Samot sa naman kuan. pag ma-arrange ni mo. Balik kag mga pots, ano na. Anay. Ma'am Jo, free na ko ay. Hello, free ni mo. Momoka variegated. Hello. Da. Tagan pang freebies. Always did na. Momoka variegated. Ah, mauto tanan na sa ilaha. O gikan to diri. Apa, Ma'am Jo, naka ni? Dawata dayon. Thank you. Bahalag na ah. Asa pa man ato ipuno last. One last. Nana ko ani no? Wala pa ka anak mo. Pila na siya? 50. Ah, sige. 300 na. Ah, Okay. Unsay tawag ani niya? Shooting star. Shooting star. Pero nadyo na. Oh, naka-freebie ta, guys. Freebie na po. Oh, ano siya, ma'am? Oh my gosh. Pwede naman siya indoor. Ah. Oh my gosh, kada-kada kong freebie. Thank you, Cillian Succulents. So guys, nakapalit kita og succulents diri sa Cillian Succulents. Diri ibabaw sa Argao. So if you're planning to come here, please message ahead because they're only available weekdays 8 a.m. to 10 a.m. If ganahan mo visit sa iyang collection. And if you want to buy something, message gyapon mo kay basi nailakaw si Mami Dory.
she's not available, especially on weekends. So thank you so much for watching this video. If you have any questions, leave them in the comment section so that I can answer them. If you want to show your support to my channel, subscribe, tap on that notification bell, and share this video if you want to share where to buy succulents here in Argao, Cebu. See you guys!